Dili na kuno musaka ang presyo sa bugas sa Pilipinas. Kini ang gipasiatab sa Department of Agriculture niadtong milabayng semana. Sumala sa Department of Agriculture, dili na kinahanglan nga mosaka ang presyo tungod kay bastante na og supply ang Pilipinas hangtod sa unang bulan sa tuig 2024. Gipasilgarbo ni Department of Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa nga taas ang produksyon sukad ni atong bulan sa Setyembre hangtod karong bulan sa Oktubre. Apan, bisan pa man sa iyang tamis nga mga pamahayag, mao kini ang gibati sa mga konsumidor dinhi sa palengke sa Baganga, Davao Oriental. Sa imong tanaw, musaka pa ni o magpabilin? Saka pagita. Palitunan, pagbaba na. Palitunan. O sa epekto ani sa imong kusina? Pangkalan, yung isang kuwan, palit, halin. Lisod yun. Isip. Kung dili mo to ang mga ordinaryong residente, nga dili na mosaka ang presyo sa bugas, muto o ba si Junjun, usa ka manindahay og bugas? Pati sa bugas, medyo kulang dyan. Gamay naman po ang area, gamay naman po ang area sa masakan, gamay naman po. Sumala ni Junjun, sa ilang banwa, kulang ang produkto sa mga mag-uma alang sa lamesa sa mga residente. Apan, ang gobyerno may deklara nga dunay igong supply ang bugas. Sumala sa inventaryo sa Department of Agriculture, dunay supply sulod sa 77 kaadlaw kun duha ka bulan ug tunga, samtang alang sa 94 kaadlaw ang pondo karong bulan sa Nobyembre. Kay mukabat sa 271,000 metriko tonelada nga bugas ang na-harvest na atong bulan sa Setyembre. Sa monitoring sa Department of Agriculture, ang presyo sa bugas manukad sa 44 hangtod sa 48 kada kilo. Ang pag-ubos sa presyo sa bugas tungod kuno sa lakang ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga ipondo ang presyo kay naglisod na ang katawhan. Apan, nahimong pait ang realidad sa presyo sa bugas sa mga palengke ug mas katingalahan ang gianunsyo sa gobyerno nga dili na mosaka ang presyo. Ug mas mahadlo kita kay duna kunoy supply sa bugas sumala sa inventaryo sa Department of Agriculture. Pero gamay ra day ang produkto nga naani sa atong mga mag-uuma og humay. Pasabot ba niini nagsalig ang nasod Pilipinas sa imported nga bugas? Edith Caduay, News 10 Philippines. Stay safe!